Sa katapusang adlaw sa filing sa COC, duha ka Janice ang mag-atbang sa 3rd District sa Negros Oriental. Anong detalye sa report ni Mark Reggie Abella. Janice versus Janice. Duha ka Janice ang magtigi sa Negros Oriental, 3rd District sa Pinilay sa Mayo. Si Janice Teves Gaston, iyan sa managsaong Pride Henry ug Arnolfo Arnie Teves Jr. ug si Janice Digamo, nga mayor sa Pamplona ug biyuda ni kanhi Governor Ruel Digamo. Sila ang magtigi sa posisyon nga kaniya tong gihuptan ni Arnie Teves Jr. kinsa gitaktak sa posisyon human malambigit sa Pamplona Massacre. Gawa sa duha ka Janice, buto sab sa independent candidate nga si Rinaldo Lopez nga makonsiderar nga mudumala sa 3rd District. Sa May 2025 elections, magpapili ang incumbent Dumaguete City, Mayor Felipe Antonio Rimulyo, isip kongresista sa ikaduhang distrito sa probinsya. Samtang sa Bohol, mamahimong 3-cornered fight ang 1st Congressional District. Kinihuman miduso si kanhi Tagbilaran City Mayor Babayab sa iyang COC sa pagkakongresista. Makaakbang niya sa incumbent Congressman Edgar Chato o Attorney Jordan Pizaras nga unang nakaduso sa ilang COC. Makaatbang ni re-electionist 4th District Congressman Richard Gomez si former Court of Appeals Associate Justice Vicente Veloso III. Niadtong Biyernes, giduso ni Veloso ang iyang COC sa buhatan sa Comelec. Si Veloso, kinsa kongresista sa 3rd District sa Leyte, ang mibalhin sa iyang voters registration ngadto na sa 4th District. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.